Diba ko magimingaw din muna ako. Ako na si Jessie Loading. Ako ang influencer nga wala yun nga influence. Balik ko punta sa atong channel. Nga beauty. Nga wala ebidensya. Buwan di ako siya sa inyo ha. Ang tulo ka amiga. Nga dapat na ako. Kaya kung wala kaya lang amiga. Dili ka na. Ud ko siya siya. Sabuang na. Amiga, nabubuan. Amiga nga mang libre. Kabaliwa ka ng amiga nga moingon ko. Doy, gutom ko. Unda ang ingon dayo. Uy, bahala. Trust mo na amiga nga dili mo kasagdan. Mawala na siya. Mawala ni mo ang tanan. Aga, tuong ka ano. Ay, di mo na tinuon. Suwaye. Ingag di ka mo tuo. Di ko mo tuo. Da, nawala no lang tanan. Da ko tutoy. Wow, saklan ka lang na nakamatay. I pray. Ayusin mo ko ang akong friend. Amiga, laban siya. Amiga nga chismosa nga murag reporter. Importante yun ni. Kaya ang chismis anak nilo. Mas paspas pa ka sa internet. Mas paspas pa sa aeroplano. Mas paspas pa sa rocket. Mas pasabog. Ginuan. Paspas. Ang ginaw na dyan. Kaya itong galikoy. Wala ka chismosa ng amiga. Delay mong update. Asan to ang amiga? Asan na to ang amiga? Kasi loading breaking news. Ang kabet na ay kabet. Ang duha na matikdan na sa part nag-holding hands. Ang lalaki na sa subscribe. Ang babae kapiting batayag nang. Ang lalaki kaginganlan nga si Mark. Di ba si Mark kayo? Di ba ikaw may kabit ni Mark? Wala ko pa rin mga sigmo sa amiga. Unlimited data. Namingon siya ay sabo. Tibok, barangay na dito nakahibaw. Amiga, number 3. Ang prank ka nga, amiga. Sashi, ano mo profile picture? Baka ko, ani? Wala yung ebidensya. Ano mo lang pag-expect? Ouch! Pero mga nagtinood nga, amiga. Ano bang tanon mo? Okay na kung make-up? Dili mo ingon og okay ra. Pero mo ingon og Sashi, mura dyo ka di make-upan og bulldozer. Bako ka kanino? Lagupit yung bugay. Og labaw sa tanan. Lay-lay nagtapay-tapay. Pero ana, ugwa ka di mo kumukha. Mo na importante. Wala ka guys, ito kami nga dapat na aka. Ang manglibre, ang sismosa, ug ang prangka, ang sibuyas, kamatis, bawang, at luya.